Hi guys. God bless tanan guys. Guys, nganong importante man kay ang ngalan sa atong Hesus Kristo guys. Nganong mangadji ta sa katapusan mo naman ta sa ngalan ni Hesus Kristo. Guys, atong tan-awon guys ug unsay ingon sa Bible guys. Mao kani guys. Colossians 3 verse 17 ug ang tanan nga inyong pagabuhaton sa pulong ug sa buhatan ninyo nga tanan sa ngalan sa Ginoong Hesukristo nga magpasalamat kamo sa Dios nga Amahan pinaagi kaniya. Amen. Guys, pinaagi sa ngalan ni Jesus guys. Pwede na ito i-honor atong Diyos guys, itong Ginoo guys, itong Diyos nga makagahom guys, ug sa pangalan ni Jesus Christ guys, siya pasalamatan nato guys sa pulong ug sa buhat guys. Kay ang giingon diri sa Bible guys nga naa siya katungod Mateo 28 verse 18 ug miduol si Jesus ug nagsulti kanila nga miingon ang tibuok nga gahom gitugyan kanako sa langit ug sa yuta. Hallelujah. Guys, mao na guys nga gihatag na day ang otoridad sa Dios ni Jesus Christ guys. Pero guys, bisag maglibog mong guys nga daghan kaingon mong daghan tag Dios, usara atong Dios guys. Kay kita guys mga Kristiyano guys nagtuo man tag sa Trinity guys. Mukuan dyan na guys, nagtuo tag sa usa ka Dios nga naay tulo ka persona, mao ang Dios Ama, Anak nga mao ang si Jesus Christ ug ang balaan nga espiritu guys. Mao na sila guys. Ug kani guys tanan guys ako ning gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen.